Ano yung sikwa nga tinanong, ganyan din nila. Sikwa, kamote, ang batang. Okay kayo. Ha? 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 Ala. Mm. Mm. Ah. Tita. Ha? Wah. Higa higa. Oh. Charan. La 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 la. Oh, ay pag hinay kay mahugbog ka. Mahulog ka. Yet tiririk. Tiririk. Ite. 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 Sama ite. Sama ite. Ite. Ah. Yes. Abi nanan. Unan? Oh. Unan. Akura. Ah. Dali, halika dito. Dito. Malaglag ka. At, dito si Bibi, oh. Happy, oh. Oh, smile. Tiririk. Iririk. Ririk. Bang. No, ni mo. Agay. Si Bibi. Halo. Bye-bye ka, bye-bye. Halo. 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 Wop. Si Bebe. Saan ka? Kay simpan. Silpon? Kuha na ang silpon. Asa man ang silpon? Ha? Asa man? Saan? Ha? Tita. Tita. Sa kita. Oh my God. Simpan. Dali. Oh, mahulog ka. Tita.
Halika dito. Halika dito. Eh. Go, Pang. At butan ng bibi, Upo. Wag! Wag ka akyat dyan, ha? Mahulog ka. Dali, baba ka, baba ka, baba. Ba. Baba, baba. Dali, baba. Oh, masunurin talaga, oh. Ay, kilo, unan. Kunin mo. Kunin mo unan, oh. Kunin mo unan, oh. Bait. Thank you. Eh. Akin yan. Wag mong kunin yan. Cellphone ko yan, ha? Cellphone ko yan, oh. Cellphone ko yan. Sa'yo sa mama mo to. Laruin mo, oh. Oh. Laro ka. Yayo. Hmm? Yayo. Yayo? Yayo. Hmm? Layo. Layo. Si layo. Layo. Higa ka, higa. Higa ikaw, oh. Higa ikaw. Wag. Arik. Oh, sa amin, oh. Sa salamin, oh. Wah. Tita mama. Eh? Tita mama. Kita, mama? Ingay. Tulog ka. Wah. Bibong bibo. Baho. Baho. Itong baby namin, oh. Masayahin to, oh. Hamin. Hamin? Hamin. Sino yan? Nasa salamin? Habiba. Sino yan? Bibe. Sinong bibi? Anong pangalan? Anong pangalan? Anong pangalan? Ha? Sinong pangalan? Sinong pangalan? Smile. Ang galing. Ngap, tulog ako. Wap. Smile. Lala. Dali. One. Hey. One. No. Ya. Paningot ba? Ingat. Asin. Yan. Wag. Ba? Ilan. Ano yan? Ano ka dito? Wag yan. Kunin, oh. Tip. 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 Sarili mo. Palabas. Palabas na. Palabas na. Ano dyan? Ano dyan? Ayaw. Halika dito. Sok. Anak sok. Anak.
Ali. Ali. Ah! Ew. Ay, yan. Ang kulit mo ha, kulit mo. Tilit. Hmm? Tilit mo. Hmm? Tilit mo. Say, tiliti mo. Tilit. Ayusin mo. Yes. Ayus. Turuan kita. Pagbilang. 1, Isuwan. 1. Ikawan. Ikawan. Ay, anong ikawan? Ikawan. 1, Ikawan. 2, Ikawan. Ay, ayos. 1, Sina? 1. Bilang. Nimok ka ba? Nimok ba? Jawab istorya ay. 1. Uy. Ayos Uy. na. Uy, dili. 1. 1. 1. Nimok ba? Ha? Nimok ba? Yan, ningok ba? Nimok ba? Ano yun? Nimok. Ano yun? Ingog. Iningog ba? Nimok ba? 1. Nimok Ay. 1. Nimok ba? Gahig ulo oy. Gahig ulo oh, bahig ulo. 1. Ay! Bunga. Ago. 1. 1. Nimok ba? Ay, magala ay ligag anlit ba? Nimok ba? Nimok ba? Siningok. Siningok bagot. 1. Nagbuho ko. Super science nagbuho ko. 1. Nimok ba? Awan! 1, 2, Sibing! 3. 3. Sina? Nama! Cuma. 1, Nama! 2, Nama! 3, Sina! Nama! 4, Nama! 5. Nama! Ayay. Ikaw. Sige na. Sabi? Di na. Nimok ba? Nimok! Ningok ba? Tangan mo ningok ba? Ano yun? Agay. Agay. Eh. Sige ka ni mong malapit Oh, malapit ka na matan mo na. Akin na yan. Akin na. Bigay mo. Oh, bigay. Kunin mo. Bait talaga, oh. Magbilang ka ng isa. 4 1. Red! 1 ba 1? Not the baby? Oh. Tita! Tita. Sayaw. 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 Kanta. Sayaw. Dax white ba ang gamit ko? Dina. Kaya ang ganda ko. Ay! Ako. Ano na yan? Ako. Hoy! Chiska! Hey. Sige ka, mahilis na yung kamot na. Dili. Ay! Wag. Taya! Dili. Gara mo. Ayaw po! Dali, halika dito, dali. Saka. Yan ay pansipar. Kaya ka pansipar? Ubus di ba? Hindi, pakita mo dito. Upos na pansipar? Yan eh. Ubus di ba? Ha? Ubus di ba? Isa. Bibi. No, ay. Ala, isugag na mo.
Dance na, dance. Sayaw, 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 sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Ano lubot ganyan, no? Ano lubot? Bala! Eh, Ay, isa na lagi. halika. Dance na, dance na. Ay, Manit kita. Manit. Sino yan? Manit.